Anya laki din! Ato iti sweldo ba kay? Naitatir urayak ka. Naimbag man ta nakasweldo kayon. Ay kawan na. May ngamin ni boss itay ijay site. Iso nga intin na mo iti sweldo may iti makalawas. Ay, naimbag lakit din. Adamot lang maigatang iti panghandain doon Christmas kan baro tawon. Aghanda tayo kumamot iti uray basit laang. Anya nga ro nga iti luto min tong Christmas ba kay? Uray may 1 kilo a pansit ah. May 1 kilo a salad kan may 1 kilo nga spaghetti mabalinan. Ay kawan na. Naimbag lang nga. Dapag sasangwan tayo ka iti openg. Ay wan, gumatang akpay gayam iti lechon manok. Iso nga mente ka na yung naibagbagat inauna nga anak ta. Kawan na. Gumatang ka ba kay? Iso na lang at ibadya mo rin ta. Dapay mo dagiti napalpalabas sa sweldo kanyaw awa ko king ka. Ha? Ang mga ngamin no saan kami ang makatrabaho iti do alawas. Iso nga yan anay mo na tayong tagkaw. Anya kay matilutuan tayo itong Christmas. Kanakan. Kat si kaman, angkal. Noanyat kahit mo ako iso. Maday ta ka manin ako nakaon. Inton ko han, nagluto ak. Di yun to mamagkayatan. Nung ay agorder kay tilitsyon baboy kada bakla, angkal. Anya. Wen, angkal. Siya akong timakamo ang bayad. Ay na. Ay ka mayatak ay ti dahi talan daw. Siya akong timang bayad, angkal. Hanggang no dapay kahit malutuin, si kamatin natin makamo. Sige kanakan. Agluto ak tulatan iti pansayt. Ken nagaramit ak iti fruit salad. Ta isumat ti kaya dagiti anak mau. Katuwa na, angkal. Basta dilitsyon, siya akong timakamo. Orderum lang, angkal. Oh, tata. Nagsaba ka man nga imay dito'y balay. Ay, wan, bakla. Excited ang aming nga may agorder iti lechon na pang Christmas mi kuma. Wow! Talaga lang ha? Ay katuan ah. Di ka nakakanaw timang bayad. Sana siyak. Siyak lang ti agorder. Rumbang lang met nga iso tagbayad. Tatakdakkel mo't nga amang ti sweldo na kumpara ken ka, uncle. Ay, naku namon. Hala ah, umunag ka pa, uncle. Agkapita kabayatan ti panagkitam iti minumi. Ay, wan man. Pilyo ka unti kadakkelan. Nasabat ko man ni Tata Mario itay kumare. Nagapo ka di ditoy? Ha? Ay wanan kumare. Imay nagorder iti lechon da kano inton Christmas. Ha? Lechon ko nam kumare? Ne, api akas lamas dao kamare. Lechon ko nakarutan. Pangalaan da nga'y kumamot iti pagbayad damat. Anya? Api adamagam kanyak no pangalahan da iti pagbayad da. Kat no kayat mo akit agorder kamat. Anya laki din na ya, Anita. Kundi order la day jay at Tata Mario. Tapno adamanin i-content da. Iti kaanak na iti Facebook. Ay, para magdamanan nga dalitsyon da. Salpag. Anya? Ala, don't worry kumare. Saan abale, talimapay mo't nga aldaw sakbay ti Christmas. Isa panunutok pa yan na imbag na agorderak mo't iti lechon. Sige. Take your time, kumare. Umay kalatan dito'y balay, no kayat mo tagorder. When no, i-chat naklatan iti messenger, okay? Okay. Ay, isulakit ti agumatang dalang at iti lechon. Tapno adamanan i-content da. Awanan pain. Nay, bigbigat mat nga tumanabotob ka mat si ka Anita. Ha? Ay siguro adamanan nakaapa mo na niya. Ni nanamat, awan nakaapak. Naamwak lang, anapan ka no nag-order ni Tata Mario iti lechon ni dyan da bakla pang Christmas da. Ha? Kat, anya kumano nag-order iti lechon, di agorder ka mat. Ay, katuan anana, apa isulaya ti makagatang ti lechon, anya lakit din. Anya? Manulaang aya day ta lechon. Saan lang a lechon baboy ti handamin to no Christmas. No ada lechon baboy, adamot lechon manok. Ay nagganasan Anita.
Ay, wan anana. Iso ano kayat yo? Umay kay to balay me. Ado ti handami ko naktomat. Malaksid iti lechon baboy kan lechon manok. At dapay macaroni salad me. Kan pansit bilao me. At dapay lasagna. At dapay cake kan pansit. Malang araw tay bagak kinibas siyang. Apadak abakat. Ta umay kami to balayo ang makipangan. Tay kape, palpaliiway na nitang. Ha? Kaslay tayo pa bilang-bilangam na iti kwartang inintag cooking ka. Ay, wan lakay. Adanas ka nagatangak into no Christmas. Sana balit maminsan lang mo't iti makatawan. Anya lakit din. Anya. Iso pa nga asim ha, tasaan ka kumang agung-ungat ta para madlakad na tayo dayjay. Anya, yang amin tigatangan. Agurdorak iti lechon baboy kada bakla. Anya, Wan lakay. Sana balit maminsan lang mo't iti makatawan kunakmanan na eh. apay makaanaya ti kwarta. Bilang lang. Umanay, anya lakit din. Sakto ti makaan mo amang i-budget man. Kunak man no, lechon manok tigatangan. Kumpansay, salad, kinispagitay, kahuston. Ay saan? Saan na mabali na sa anak nga gurder iti lechon? Anya. Jak lakit di kahit apanunutan ti tattao, asyak laang di saan ang makabaal agumatang iti lechon. Anya lakit din. Ay, kaslautag palta ta talaga ti panagpampanunod na dyan nga, Anita. Bakla. Wan nga ro tata. Diyak lang amin kahit tagisawkin ko anak eh. Isabi na ibaklat ta na sumanaoy, di may dito'y balay. Nag-order ak iti lechon para inton Christmas, tapno da pagsasangwan may. Kun may sa, no bilang man ta i-content kaw, ay katawang bibiyang na dayayan ah. Day tangarod kat. Amin matlangan kit pakibiyangan kan ikan na itimadi akay papanan. Di pa lang ag-order mo, no kayat na. Ibagbaga na mat kat apanunutan na kano anay bag. Ag-order sa jay ko nagsumahit, ang mumutin na nita. No anya ti aday ti karoba, kaya nakaadamag kay kuwana. Ay, nalaki day. Apoya, nagadumatan na ta pinalingkem, Mari Anita. Ado talaga ah. Anya lakit din. Maminsan lang iti makatawan. Iso anas ka nga adumot at isagana. Sa bagay mo't kit niya. Mabit lang. Anyang dagita imot mo nga adda istik-istik na. Si kakit di mo, kaskala ignorante mo. Anya? Paputok daytoy. Saan lang nga sinsinan na paputok? Nginginaan na paputok adi daytoy. Anya pingay. Ay kat sana all angarod. Sana all at paputok na inton bigat. Siyempre adi. Malaksid iti ado asagana me. Adapay paputok mo't adapay akit iti isang bot ko inton madamdama abatit a Christmas tree me. Ha? Ay kat sana all manan. Tapno mo't pintas ti presentasyon ti Christmas Eve ko naman. Tapno presentable ang maipost iti Facebook. San akas iti ipopost dagiti daduma dita nga ure naka-blurred kan nagalas ti post da kasi gilata salbag. Nalangaron. Iyawin mo na kita pinalengkem. Tapno marugyamon dagluto. Kaya nagisambot ka dagiti sa sambut mo. I-deliver minton madamdama ti lechon nyo, mare. Apay ta nagadumot, ti lotwang, bakit? Ay wan ado talaga tilutwag. Ngam pangasi agulimak kalaang. Saan ka man asumanaot Christmas na Christmas. Anya? Ngam nagado bakit, oh. Ang mga nusan tayo, ang maibos amin na kita, kumasayang laing. Sana parikot day tabor show. Agpadigo tayo iti karuba tapno amo damat nga ado ti handa tayo. Kang runaan na tapno amo da nga adalitso na handa tayo. Anya? Saan ka mawatan, Anita, oh? Nay, adapay paputok a ginatang mo. Ay, wan ada talaga. Fireworks ko naman. Saan alalakaan da ito apaputok? Nangina da ito apaputok lakay.
Ay. Maminsan lang iti makatawan. Isa pa nga asim taguli magkalaang. Kunak manan. Mala, rugyam nga rurin taglutaw. Uray lahat ng teletsyon nga i-deliver da. Nyalaki ideng. Napimpintas nga amang teletsyon ahan dami di Christmas. Ha? Ay pagkunam mo, Anita? Nakita nga min ti post na di lakay a vlogger iti Facebook. Ni Tata Mario. Simple la ang teletsyon da. Ngam teletsyon may ay, adda apol iti ngiwat na kung naman. Anya, ay dambala talaga da di alakay. Awan mo na. Maipapan iti pa nag-prepare tapno mayat kumamot ti buya na. Ay, sika talaga, Anita. Amin mo't laangan kat madlaw mo. Tinapatag akit adahan dada, ay unay kan. Ay, basta, napimpintas tinaramid ko kung naktumat. Kan ba isa, kasla dito ayan tayo kat da kami lang ti ada paputok na. Anya, ay, kung naklakit din no adamot ka da Tata Mario. Takun dilitsyon damot ngam awamot. Ay, sika talaga. Ipadlaw mo laang anaghanda ka ngam saan apang handa ti panggap mo. Tapno laang ko na ti tao nga dakwar tayo. Kasta ka day. Ninanamat. Pudno mo ti ibagbagak. Awan to pa'y nangag ko paputok dala kay Mario. Saka tilitsunda awan apol itingiwat na. Nyalakit din. Hala, tata. Katkatawaan mo't na Anita teletsyon nyo iti Christmas. Ha? Tapay ka na, bakla. Nakita na kano nga min timpos mo iti Facebook, tata. Simple la kano. Simple. Sana kasi tipos na abongga kano. Bonggay shoes. Ha? Anya? Wen, tata. Tilitsyon nyo kano nga min kat gagangay lang nga litsyon. Ngam tilitsyon na kano. Adda apol itingiwat na. Ay, nyalaki din aya. Kita niya kumaita, no one apple tingiwat tilitsyon may. Apay, big deal la unay king kwa na. Ay, baloso nga talaga ti panagpampanuro na ya, babay. Kan amom, tata. Nakunana pa'y kano. Adito ayan tayo kat isudala ang taadda paputok na idi Christmas. Anya? Oray day ta, kaya napanay bagbaga iti tao. Katuan. Amumot na Anita. Paramag nga oray saan mat akapaparamag. Salbag. Ay, yan niya laki din. Naghanda kami, tapno da pagsasangwan may. Saan kami ang naghanda, tapno da pagparamag may, da karuba. Ibagak malaking kwanan, numasabak ka. Saan ko nga may nga afford ti apal. Iso nga one apal, yung iwat tilitsyon may. Yan niya laki din. Nay, nakaskas daw. Manday ta panaguli mo, mau. Sika, Anita. Agbaro atawan na nakamulanglang ka. Ay, Kimay sa itong bigatan ti baro tawan. Apay, awan handa tayo. makitkitam lang arodan nga awan sa ludsodan pailan. Ha? Nyalaki din aya. Anya? Apay, awan na bati ka nagiti sweldo kanya wawa kuking ka. Ni, to sa ludsodan pailan. Kat amumat nga ado ti handa tayo di Christmas. Manula ang ti sweldom aya. Anya? Kaya mo sa winning gastos mo amin na di Christmas ti kwarta tayo. Sumardan ka man si Kabursyo. Ang mga ano sa anak ang makapagtapon, mabakal ka. Ay, iso umulaga man, nakamulanglang ka lang kasta. Tawan ni gatang mo iti handa. Nalpas nga minan ti paramag mo iti December 25 kahit. Itabaro atawan, nakamulanglang ka lang. Nyalaki din. Ay, naimbag ka pa'y kumari. Baro tawon nga agbilbilang ka iti kwarta. 1,500, 2,000. Ay, wala mare. Imbayad ni Tata Mario dahil ti kanya. 10,000. Imbayad? Bay, ada utang na kan ka? Awan, mare. Nag-order manin nga mini ti lechon na pang New Year da. Anya? Abay si Kangay, mare. Saan ka kading agorder pang New Year yun? Saan pa'y kumari? Kinapudno na kat awan pulos kwartak ita.
Awan nga rod igatang ko iti handami iti barutawang. Apay nga awan mare. Apay, impampaminsan mo amin na di Christmas. Wan ko mare. Awan nga rod Agbarutawan ka anak amuleng-leng no kastalas kasi kamat. Kundilit yun iti Christmas. Aduhan dayo nga uray mula ipar para magkadagiti aruba. Naku nampay, da kay laang taada paputok na. Anya ngay ita, awan lang rod handayo into New Year. Akaalaa. Anya ngay nga rod, aguray kayo latan no adagpadigo. Ay kasi kayo man. Anya laki din. Jak amaw, no niya ti bagak itaking ka. Anita. Lakay. Kita man ti lang nga nagiti ubay. Ngawang pulusan da tayo itabaro ataway. Nakamulang lang tayo latan na. Agbuibuya ka na kiti karuba abisi ang isagsagana. Itanda na. Kwa? Kunay. No sana ka po iti kinaparamag mo. Saan tayo kumakastoy? Kalati pimpiman ang ngawang pa'y pulos may luto na may. Sana bali alakay. Inaklatan dumawat iti handa na ipag ko inton madamdama. Sana bali, di pa akong pa'y makanay. Ay, nga. Ang gastos mo amin, ti kwarta di Christmas. Di ka lang pinanono, may ti sumarunong alal daw, may. Kanya lagi din na yan, ita, may. Ure! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.